Kasi man, ano niya kasing niya sa bunas din siya. Nanang ta tiga ang taso nga kwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwan. Pilih kami man to. Para sa daw lagi kaya di kami di mga balag. Kaya mga saupa. Malak yun. May mga padakan na di siya ni mag-istorya ko mga nakaraniran sa kuwan. Yan. Sabu saji daw Abu Hesa. Abu Dailan. Troto stad. Troto. Ha? Troto. Pangayaman. Aso? Ah. Gordi. Pagkakawag sa siya papano. Kalau panan na siya papano, naptelo na niya. Pangan. Sabi din po asin dito. Abo. Kaya may pagandap sa mga derpas ya sa ako. Ano man rin yung Adnan ni. Meron sa ako. Kasan siya ka daw alam ini lepudi yung imam mali kana. Ini begini na kay Farah. Wow, ano gino dito? Yan tagi no. Kaya kay bilang yan ang ta ini kuan ini lepudi. Kaman na mitubat. Mitubat lagi kaya to ano khalifa sa utama sa. Si man sang utuan doon na. Siya kito. Siya ang utuan ng mabunay no to gitim niya ko kami aso pa ko malexo if taw mga Hanafi. Foto. Oo. Tama no to na so ito mahanabi na siuden yan lang utama mga area o mga pedahe. Oo. So berarti na si ko mga Hanafi na Thailand na so mukura niya tagil na kuat. Ya kaso talaga. Mukalla pati so. Ya talaga di ba agi suwati giran so kuan. Amo para talak na nabunsa sa ratan ni Rido. Dilagi daw kami sa mga bulayo kami sa saging kaya kuwan. Social media. Panganinta mapipiyakan lang. Karyo siya dito sa karyat mehna. Karyat mehna. Yang untuk manustad ako. Yang untuk manustad ako ta kabusera na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nana niya mga rumas kaniya sa kangudan na tanto. Na ino pagi utakya pangaruman niya ko Aisha sa yung uta idedi na mapuros idediin. Na begitu membuat sunnah kailangan na makadiptanun na so mga lokos kita no na ipugur diri dan nama pamangarumay ran sukubiun mga ruma na so makarapang sa idedi ko Aisha bapya kalawan na namay ito. Wanta baka ad na pigilan ro maslaha o taw pengarumah. Aku gusto pengarumaan niya. Kailangan na may patagi ang kota maslahan niya ang kamapian niya sa saging kota parte. O pa makabin ko binasa na adna sulta o hakim si kuing dakar na niya no. Malungar kami kunang utuli ka sabi. Kuan. Mama ko ba pepe ka nakangudi ang buo. Kangud. Nati surasol na mismo kanina miya nga rumah sa pagane na ako. Mato. Tingnan ang bilin na ako. Teka doon ang uto hadis sa Tazawwajul Wadud. Wadud. Al-walud. Ano po niya pitiro ikaw mo de. Nainalo niya ro pa sa bugotaw, nainalo niya mo sa bituan. Lagi di. So sa mana to na ba? Nabo to dalil sa baetano. Berarti na baetano perlu na. Ay kaduna sa mga fukahan na kabitira na ira pengaruma na loks. Buin kiwi da kalau pengaruma niya nakangudan. Lagi mo talok sa malalanta nga. Kana sama na pag min na sumama. Sumama. Pama ko na idi na iti na pengaruma niya na 15 ided. Na aranga kaya beli ke. Ika giwan naman na tanong pagilin na ta masalah o aman abo Aku sudah to. Jadi gapas bana Ama berarti na sudah to miya kala ide do. Na miya rumah sa kamu na bani ke suka gagawang udah. Na kebinasaan sa kanya. Isa uno to ikaw doon ang utabo iya tanto may to ided. Na pangaroma sa loks na gi normal subo iya may to ided na dapat naman layam sa gi mo ta karitan sa loks. Wah. Na ko pa kaya busilan di silan tutas. Sabab sa ay ini begero na miya pangarumo na iya loks sa pagkiritan. Abri lam ya to nang utatik ko to. Ha? Nang utatik ko. Yan na. Ada patanana yang tertero. Saan guru na elena san na mapili-pili sa kuman ni bisa katawan.
tiap libat na laylay chi di libat na ni nam pulay do di no Eh. ay giraw na anam video no afrad Sama na to na kan pagilay na suhil. isaw no tibatan na mga pakayan no Setan, pagay no so wan At magad ko der Pangarap tapli. sa kang udan. mapangaruman sa udin namin ibu tulo di di Eh. lagi amay papangaruman ka wang udin na unto tira na Puta, kuan. Bubu pagare sa utak katrin yang di rumpa katabi. May lokos. Bini lagi so mapangaruman ya so kaya Kaya din sa kablaro. ibu tetas Bukan pengaruh aku kuan na. Mana lagi apa? Aku mau ngodilan gapati kan nya tuwas. oh adon na yung ta kuan ba imam guna pagilay na Tanto ta sa tingin bigan ka. pagilay so maslahan yan pa mako kuan kapsul din yung lay duto Eh. bata na naida mo tabo ya karumpisan no pa mga puhinta ay barat wad na ibig bata yan na kailangan niya so pagkakuan Alago. lago uli na kaya pawingin na siko amo ko berat na suwi-suwi sa pengarumon na maloron pa ka Abang. oh abang ana upagi ginian na papiya ka haram Islam Mga na bapi tik suti ko wanam yang lokso. oy kaya pa Basta pag yung bugutaw na. kaya na napati pinak na may buhay pipikir no nasubuso aleman ako kan na mga maslahasan ako ko no lagi yung ta diya pa pagwarisa og yung ta diya pa siya pa Gusto ko na mabuo mga tawa. Ibarat tabi ito, ibarat mabuo kit ka kangudaan na bay. Oh, oy ay kapag yung sa lokso na gipipikir na utat kuwarisan niya na. iba na to Tiga na niyo ka siko marata ba sa natira na no ka magkuna ba sa. Wala. tingin na Tawa. eh para maubuk mampiruman Budi lami. Tunang bili na kasangot tawa. Berarti na so loks na pero masa kangudaan. Loks ni barata. Sana ilen ako. Pamakaso lokos na ibu pengaraman na pagay lagi na pulubulbul sa kaso kaya nako. Ami to. Jadi pero malo pa magbuhat. Ay ata ay sabot na. Yung tapa mga remas sa kamudan na dunin ng utawata. Ke lalu. Wala na. Guna si imam bustad ko gimutan loks na si mga kabnaro ba si berat ko tamo na kugo loks. Berarti malay pera. Wala nang dito pakati ko. Na begitu buti kay kabnaro ba yo. Eh sap no stada malap ke gulu-guluan naman naging nga kabna ra sekreto. Ang pamakasi ko tamo ka gibo ka pa kanian. Na subay na pa kan. Okay na naupun na ay madaw naging uta kuan. Dinyan magda mga uta bubaya. Rarad. Yung uta okitian. Na di mato naging uta ba isa yung uta loks. Na isaw ta miyak kalalap ko sa bupas naging kapkiri-duridu pamilya. madaw na unta ambel sa pagmamahal Yung ito ba ang uta upa makaya mas ala na suwad na mga uta na mga leta mo na papangaruman ni Rasya Mairan. Ay ang tapira na. Alawon sa ni raman. Pagalawan sa ni raman. Tito na nakada kalilidap ko nagita na anak si Aman amada sa wida kaltano ana pa alagod. Na so lagi dito na pamimikiran na irabuso. Kerusya nga si sagi ang kota wata mapangaruman niya. Ay man na so gimutan pengaruman to ni kulo law. Tunay kulo lo no pa. ya do na di ka pa ba taglang unta ako Wata. Uy no pa mga bugo pagi ko ta kangudaan na bugo tay ba. Pagi okay jo ka pangaruman. Na nadid na muskila sagi ang uta kapag yugid. So mga loksyan pa man na Ibarat na tigin na pagyugo ako kakuan. Kupa mo. So mga lokso ba na pumbusa wirira muswa ta ira sabab sa so mga loks na sira ni makakukupas piya o mas lahawata. Ino so ba ina na walin yan. Kasi so wali ibarat so ama so pagare nasira ni titu mata ko Makikilala ira so mas lahaw warisan nila. Balasangan Allah dokter. So balasangan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.